Og mga igsoon mayong higala ko mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Happy New Year. O ganyan usab si Pastor Gino Limbang magiguban kaniya sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan ta masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal o nagamping pagaya kanato. Maayong buntag, may buntag ug happy New Year, no? Sa tanan nga naga paminaw, Happy New Year kanyang tanan ug mayong buntag, may buntag sa ato nga Chairman ng North Gospel Team, Pastor Jad Amor, uban sab kang mambing ug sa tanan nga na silang panimalay karon. Good morning kanyang tanan na binis mga Kristiyano nga gihandol ni Pastor John Diaz Phillips Fundamental Baptist Church. Tanan nga mga naminaw karon maayong buntag kaninyong tanan, no? So rigid kayo mga higala gumigson kana na sa atong maipaabot nga greetings. Okay? So maayong buntag og higala og mga igsoon, salamat daytod kay ang annual conference sa NGT na humana gyud kagahapon ug salamat sa Tagalingion tanan mayong buntag kanang tanan ang inyong kalipay kadasig makapadakod mayong buntag sa tanan nga nagapaminaw sa atong programa, no? So igala kumigsoon, please open your Bible in the book of 1 Thessalonians chapter 2 verse 13. Ingon sa pulong sa Dios that ye would walk worthy. Amen. 13. For this cause also thank we God without ceasing, because when ye receive the word of God, which ye hear of us, ye receive is not claro, as the word of man, but as it is true, the word of God, when effectually work it also in you that believe. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong mag-pray sa ta. Dalay ko nung labing gamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kay Ginoo sa kagayunan, nga diin kami magkapamalandong na usab sa imong pulong. Gamita palihog, kining ubos ni mong ulipon, sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog yata ang pinasay nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Tanan nga nagapamati karon tagay kaalam nga masabtan sa luwim sa imong pulong, aron magtulod kini kanamong tanan, kami nga nagapaminaw. Madasigon malipayon kami sa pagpangalaga di kanang Ginoo. Labi na gyud ini year 2024. Padayon ikaw panalangin kanamo. Salamat sa 2023 nga ikaw nagpanalangin kanamo. Ug nagadasig ug nagalipay kanamo. Karon nga year dugangi pa mo kalipay kadasig Ginoo. Ug sa amo pagpadayon karon ikaw magpanalangin kanamo tanan. Ug labi na gyud sa imong pulong nga mulanog karon sa kahanginan. Gitugyan gyud salamatan paglaman sa Kristo mluwas. Amen. Higala og mga igsoon, niini nga ka buntagon nga sa pamamalandong kita sa pulong sa Dios, atong pamalandungan sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 13 nga nagingon sa pulong sa Dios, for this cause also thank we God without ceasing, because when ye receive the word of God,
higala kumigson, gingon din hear of us, ye receive, is not as the word of man, but as it is truth, the word of God. When take note, when effectually work it also in you that believe. Higala og mga igsoon, nga itong pamaladungan karon, the word of God effective to those who believe. Ang pulong sa Ginoo epektibo kini ngadto sa tanan nga mutuo. Higala og mga igsoon. So sa paghisgot kita sa higala og mga igsoon, sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, nga sa diha nga nagkapaminaw ka, imong gimeditate, atong gipamalandungan, atong giabsorb, og diha nga mituutan ini, diha magkaroon og epekto diha sa atong kinabuhi ang pulong sa Dios. Higala og mga igsoon, dito ra kini mo epekto o dinhira kani mo epekto kanatong tanan nga mi tuo sa Ginoo. Ug salamat sa Dios. Salamat o gadalay gyud ang Ginoo niya na. Higala og mga igsoon, salamat sa nanas live karon. Dalay gyud ang Ginoo. Maayong buntag dito sa Kuwait. Para dire sa ato sa Pilipinas, unya maayong tunga-tungang gabi diya sa Kuwait, Sister Maris. So higala og mga igsoon, padayon ta. Bawion na nato sunod, dili na ta mo kuan sa tawag siya ga greetings ha. Kaya natay medyo ta nalanganin. Sorry. So higala og mga igsoon, mahimong epektibo ang pulong sa Dios ngadto lang sa mga tao nga mituo niini. Ang pulong sa Ginoo tinuod gyud, gitawag nag sigurado. Siguro na, sigurado pa. Sa pagkasigurado niini kay tinuod gyud ang pulong sa Ginoo, mahimo nga muepekto lang kini ngadto sa mga tao nga mituo. When the word of God effective to those who believe, or epik, diha ra gid kani mo epekto sa tao nga mito. Higala og mga igsoon, pangutana karon, bisan lugar dili tumuto, yes. Samot na og tumuto. Higala og mga igsoon, daghan nga mga gitawag siya og mga Kristohanon. Ingon sila Kristohanon na sila, pero dili kaayo gato. Kaya bitaw, di ba, ang atong panginahanglan ingon sa pulong sa Ginoo, mag-supply ang Ginoo sumala sa iyang kadato. Unya gadwa-duha ta. O dili gyapon siya maipik. So, unang-una higala og mga igsoon, mahimo kining epektibo ngadto sa tao nga mutuo, nga kung ikaw mo biya og balay, asawa, anak, og trabaho, tungod sa ngalan sa Ginoo makadrawat usa gatos ka pilok nga ganti. Mo man nagisultis pulong sa Dios. Asa mabasa? Higala og mga igsoon, mabasa kay makita na itong mabasa kay nalatid ka na og napatig sa Banal nga Kasulatan. Mateo Kapitulo 19, versikulo 29, nga nag-ingon, ang matag usa nga mubiyag balay
igsoon lalaki, igsoon babae, amahan, inahan, o mga kayutaan. Sa ibang translation na mga uma or trabaho. Tungod sa akong ngalan, makadawat usa ka gatos ka pilo nga ganti o makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. May buntag Sister Mares, once again, alas 12:42 na daw dito sa ilaha. So, parehara dire. So, salamat sa Dios og dalay gyud gid ang Ginoo niya na. So, ang pulong sa Ginoo mo epekto kini ngadto sa mga tao nga mituo. Igalaw mo sa pagpangalagad sa Ginoo kun mituo ka nga kun unahon mo ang Dios o mga butang idugang ra 100% sure gyurado gyud kanang pulong sa Dios nga matuman gyud na sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi kun unahon mo ang Dios mga butang idugang ra. Magkadawat pagid kag usa ka gatos ka pilo nga ganti nga kun giimong gibiyaan imong balay, asawa, anak, trabaho, higala og mingson og bisita unsa may mga hindrances diha. Mga kababagan apan tungod kay gitawag siya og gi-priority mo ang Dios. Usa ka gatos ka pilo nga ganti ang imong madawat ug moepekto gyud na sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi. Higala og mingson kun ato gyung tan-awon, salamat nito lipay kay ko sa katanan kay si Brad Jimwell nga mabalyo ni karon sa Bukidnon, no? Dito tani siya sa Cebu City. Nakita rigid mi sa Kristohanon nga mayiniton nga nagmonitor sa atong nga programa. Brad Jemel mayong buntag. May buntag dito din Brad Loloy ban siyang pamilya, Loloy unahon. No? Kaya istorya mi kagabi. Higala og may igsoon ay kagahapon. Padayon kita sa pagtuon the Word of God effective to those who believe. Ang pulong sa Dios mo epekto ngadto sa naggatuo. Kana bitaw wala abgi pagduha-duha. Ang buntag mamelen. Siyang dalas na pupwersa sa Living Hope Fundamental Baptist Church. So igala og mga igsoon. Kung ato yung pamalandungan pag-ayo, bisan sa personal nimo nga kinabuhi, kung imong i-apply nga kung biyaan mo ang balay, asawa, anak, trabaho, makadawat kag usa gatos ka pilo nga ganti. O sa matag Domingo, priority mo ang Dios. Siya ang una sa tanan para sa imo sa kuha. Ingon sa Mateo 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, in all these things shall be added unto you. Muipikto na sa imong kinabuhi kung imo kining tuhuan ni gala og migson. Mga butang idugang ra. Haskang nindutay gala og migson. Og tinuod ka na nga bisan sa akong kinabuhi, akong na-experiensyahan ang pagka-epektibo sa pulong sa Dios. Busa ang pulong sa Ginoo mahimong epektibo sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi kung ikaw mutuo niini. Sa ato pa, the Word of God effective to those who believe in higala kumigson worshiping. Kanunay mong i-priority ang Diyos sa imong kinabuhi ug mao nga di ka malit sa pagpangalagad sa Ginoo kay excited ka kay mituo ka sa pulong sa Dios. Mga butang imong kinahanglan nga uyon sa kabubuton sa Dios, tagbuon sa Dios.
Kaya mga butay idugang raman. Sumo ka na higala og mga igsoon sa kanginan na mati karon. Daghan ng instances sa akong kinabuhi kung magtistiwali kita nga ako gyung na-experiencehan ang pulong sa Ginoo. Nga din ang pulong sa Ginoo perti ka nindot kung mo ipikto sa imong kinabuhi, makaingon ka, wow, pagkanindot. Kung imong matagamtaman ang pulong sa Ginoo, kung imo sab kining tuhuan, o imo lang kining matagamtaman kung imo kining tuhuan, sama sa kaluwasan ni gala og mga igsoon nga gitanyag sa Dios para kanato atong mabasa sa pulong sa Dios. Nga inabihan ang pagmahal sa Ginoo sa atuwa. Og tungod niini nga pagmahal, iyang giduphan ang atong mga sala dito sa cross. Nga kung kini imong tuhuan, higala og maigsoon o akong tuhuan, imong matagamtaman ang gugma sa Ginoo nga ilabihan. Gugma nga walay pagluba. Gugma nga dili hatag bawi. Nga tungod siyang gugma, iyang gihatag, iyang gitahan, iyang kugalingon dito sa cross para kanimong kanako. Og 100%, ikaw nga mituo, misalig nini, dili may tabo, nga dili ikaw makatagkamtam sa kanindot sa gugma sa Dios. Nga ikaw nga mutuo, og ako makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, og dili na gayud malaglag, og wala na'y makaagaw gikan sa kamot sa Dios. Mituo ka ba niini galag migsoon? Bag-o kitang nagsaulog sa kitawag siya uga. Higala ko migsoon sa Antiptiro, Pilipinas, bag-ong nagsaulog sa pagkatao sa atong manuluwas. Higala ko migsoon, kadto nga pagpakatao usa ka, higala og migsoon usa ka pagpakita sa Dios sa iyang gugma ani kanato. Kay nagpakatao siya ni ambit sa sunod nun pagkatao ingon ko atong miyagi, Jesus Christ departed heaven to enter Mary's womb. Aron lang magkaambit sunod nun pagkatao ug ang tao maoy mutahan sa iyang kagalingon dito sa cross. Bayad sa atong sala. Tao nga dili makasasala, Dios nga nagpakatao. Ug walay sambog sa dugo sa sala ang iyang dugo. Ug angayan nga mo'y hinlo sa atong sala. Kung kuni atong tuhuan, higala og mga igsoon, dili ta mapanlod sa linaw nga kalayo. Og muna, kung ito ka nini, mo'y pikto ka na sa atong kinabuhi. Kung imo nituan sa ligan, niya imong dawaton ni galak mga igsoon. E buot nimong i-enjoy 100%. Dili ikaw ibanlod sa linaw nga kalayo. Ug mo'y pikto sa imong kinabuhi nga sila nga anak kang Christ Jesus bago nang binuhat. Ug ang daan pagkatao ka pangawalan ug ang bag-ong pagkatao ka singapon. Mao kana igarak mo iso. Tuhuin ni sa kinasingkasing ug dawatan ni. Ug sa diya nga mo worship ka diya sa Ginoo, katanggap-tanggap sa tubangan sa Dios ang imong pag-worship ug ang akong pag-worship. Higala og mga igsoon, dapat isilsiltas tagsa-tagsa ng kasing-kasing galipatakan. Ang pulong sa Ginoo mo ipikto lang kana sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi kung imo kining tuhuan. The Word of God effective to those who believe. In worshiping, sunod in giving. Higala og mga igsoon, diha sa paghatag. Mahimong ipikto ang pulong sa Dios. Ngayon sa pulong sa Ginoo, sa Lucas kapitulo 6 versikulo 38, nga ang panghatag kamo ug kamo pagatagan, dinasok ug tinantan ug nagaawas. Ibutang diha sa inyong sabakan. Kay ang takos nga inyong ihatag, mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Higanong migso.
nagawas, dinasok og tinantan. Og may pikto ka na sa imong kinabuhi. Higala kumigson. Kung imo ni apply, usa ka tawo lagi nga diya sa Taguluan. Dili pa siya Kristohano na itong panahon na. Pero na naman siya Kristohano na yung pangalagad sa Ginoo karon. Pero inuwanan na ako makita sad. Kanito sa di pa siya Kristohano ng iyang sikreto sa pagkuha sa panalangin, manghatag siya. Kaya ingon niya, human nga manghatag ko, Jen, imigo man mi kayo, na wala pa ko nagpastor ato. Abi ni mo, Jen, grabe, panalangin. Dako kay gali ng akong negosyo. No? Kana bitaw, ang negosyo ka ng dawag siya og lungagan bitaw nga ang isugnod kuandra ka na bitaw ang baga perti ko sugad halin ko magkapanghatag siya niya dito siya manghatag sa labing ubos ng kahimtang at kung dili kay kakaon higala og mga igsoon ingunahan kamayo Ginoo sa atong kinabuhi ug ingunahan kay epektibo ang pulong sa Dios nga kung manghatag kay kapagatagan dinasok og tinantan ni butang sa imong sabakan. Remember, igala kumigsoon sa usa ka babaeng balong. Dili sa tao sa Dios. Pero naepekto siya kinabuhi. Ang pulong sa Dios, kaya nituo man siya sa gisulti, sa giwali, sa alagad sa Ginoo. Nga unahalan ko ang mga butang ikadugang ra. Unahalan ko. Karon igala kumigsoon, nagsulti ang Ginoo sa mo. Unahan ko. Domingo karon iparerite nato ang Dios sa atong kinabuhi. Higala og mga igsoon. Sa pagsimba in worshiping, in giving, ibutang sa Ginoo ang nag-awas, dinasok og tinantan diha sa imong sabakan. Nga kung ikaw maghatag para sa buluhaton sa Dios. Higala og mga igsoon, pagkanindot gyud sa pulong sa Ginoo. Og take note, balikon nato, ang babaeng balo dili siya tao sa Dios. Pero naepekto sa iyang kinabuhi ang pulong sa Dios. Ngayon na kay gisulti nimo tumanon ako ni. Ingon man sa tao sa Ginoo unaha ko. Ingon nga tao sa Dios. Kaya nag-ingon ang Dios sa Israel nga dili gid kamotdan hangtod sa tingani hangtod moabot ang ulan og tanawa nagaawas dili lang ka dinasok og tinantan ni awas ang mga panalangin nga ang isa ka kumkum nga harina ug gamayng lana sa tibod-tibod wala na mo di ka rin sige og awas dili rason igala kumigson nga di ka manghatag kay wala kay kwarta. Ang rason ana igala kumigson ang imong kasing-kasing maoy ni awas sa pagamighatagon. Ang imong kasing-kasing kung dili ka manghatag ingon pa nila ni awas sa pagkaswapang. Higala kumigson ang maghatag, paghatagan, dinasok kong tinantan, nagawas, ibutang sa sabakan. Ang pulong sa Ginoo kinutlo sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 38. Otro na kumayong buntag sa tanan nga nagapamati. Dalay gid ang Ginoo niya na. Timbo na lang nato sunod ang greetings. Higala og mengson. Dalay gyud ang Ginoo ni ining kabuntagon. Maayo gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi. The word of God effective to those who believe. In worshiping, usa ka gatos kapilo nga kanti ang madawat nato kun atong biyaan ang balay, asawa, anak, trabaho. Kun unaw nato Dios mga butang idugang ra.
o diha sa pagpanghatag, in giving, in worshiping, in giving, ipaawa sa Ginoo ang mga panalangin diha sa imong kinabuhi. Higala kumigson, like sa usa ka babaeng balong nga may awas ang mga panalangin. Kung wala siya mutuon niadto higala og migson, dili mo epekto sa iyang kinabuhi. Kung wala gi tuhuin niya ang gisulti sa alagad sa Ginoo nganha sa iyang kinabuhi. Di siya makatagkamtam sa panalangin nga nagawas. O maong ni epekto sa iyang kinabuhi ang pulong sa Dios nga gisir sa alagad sa Ginoo tungod kay mituo siya. E kung wala siya mutuo, dili kini mo epekto sa iyang kinabuhi higala og mga igsoon. Mao kana higala og mga igsoon, no? Subo sa higala og mga igsoon na ay technical problem, Sister Maris. Subo sa higala og mga igsoon, bayon rin sa sunod. The Word of God effective to those who believe in worshiping, in giving, talas, higala og mga igsoon, in praying. Di ba ingon ang pulong sa Ginoo, tawag ako kay tubagon ta ka ug magapakita sa tangalang butang dagkong magbutang adi mo ipaluan. Igala og migson, ipakita sa Ginoo katingalahang butang ug dagkong mga butang adi mo ipaluan. Kung ikaw mag-ampo ug sa imong pag-ampo niampo ka sincerely, nanawag ka sa Dios nga dunay matinud-anon nga kasing-kasing, mapinabsanon nga kasing-kasing, ug malipayon nga nanawag sa Ginoo tungod kay nagtuo ka sa pulong sa Dios. Nga kung ikaw manawag, tubagon ka sa Ginoo kung ikaw ako manawag. Salamat sa Dios. May buntag kang Ma'am Ellen, salamat gyud makalipay ang kadasig. May buntag usab kang Sister Mares once again, kang higala kumigson, kang kapitan may buntag, no? Og may buntag usab kang Brad na din sa live, kang Brad Jimuel Mabalio, Brad Ronnie Ayuman may buntag, no? O kang Sister Mares may buntag kanyang tanan nga na sa live. Salamat sa Dios o ka Ma'am Adidi na kahuan. Alam na ang panahon magamputa. Dalay ko nung labing gamana ng mga Diyos, Ginoo nga sa langit. Salamat sa mong pulong nga mo na putaning hukan. Panalangin ni kini, dinis tagsa-tagsa na mo kasing-kasing. Ugo na muna. Kumuha nga ma-apply na mo sa mong kinabuhi. Tabahin kami ng year 2024. Nga diin, ang mga tubangon nga may kalipay o kadasig. Salamat sa pagpanalangin mo katong miyaging tuig, year 2023. Padayon pa ikaw panalangin ka na mong ibutang ka na mong kalipay kadasig. More diha sa among kasing-kasing. Ginoo. Ito gyud pasalamatan pinamas kustom luwas. Amen. Mag-part 2 tani ini higalag migson. Higalag migson kini si Pastor Ginny Limbag nakig-uban kaniyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanang tao masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko may puntag, higala ko bigson, atangin nyo ang sunod yugto. Asupan ini, haskang ninduta ang pulong sino atong pamaladungan. Higala ko bigson, may puntag og happy New Year. Bye-bye.